Hello guys. Karon mao ni akong ipakita ninyo katong gisulti na ako nga indirect insecticide nga ikaw ra gabuhat. O ato gining isumatot ang pangalan sakto, homemade indirect insecticide. O sa dili pa guys, kung bag-o lang mo sa mong channel, palihog kog click sa subscribe button o pati na ang notification bell para updated mo sa sunod pa namang mga videos nga among ipang buhaton. Karon guys, atong mga materyales, luya, ahos, sibuyas bombay, panyawan, siling espada. Ang siling espada gikuhaan ako liso, may lang po ako ikatanom para na po butang po sa akong pangbuhaton. Suka, mantika o kining molasses. Ang ratio ani guys, magtimbang patani ang 1 ka kilo nga halo na ning lamas o panyawan, ang 1 ka kilo, 1 pod ka litrong molasses. Kung wala mo molasses o may available nga molasses, pwede mo gamit og asukar nga brown. Ang 1 ka kilo, ratio pod sa asukar nga brown, 1 pod ka kilo. O kining suka guys, ang 1 ka kilo, 1 pod ka litrong suka. Pero ang mantika, dili 1 ka litro pisagol ha. Kada 1 ka gramo, 1 lang ka kutsara. Sa ato pa ang 10 ka gramo na 1 ka kilo. Ang 1 ka kilo, butang rata og 10 ka kutsara nga mantika. Kaya ang itong purpose sa mantika, pang sticker na siya para mo init-spend to sa itong mga gulay, sa klaseng gulay. Mapilit siya. O karon, timbangan na to ang kan guys. Kining panyawan, gitimbang ako ni, medya kilo niya. Karon, haluon ako ang kining ahos o bombay, o kining luya. Ako ning timbangon. Basta kaning panyawan, ako ning gipisar, medya kilo ning panyawan. Ang kining luya o bombay na akong ipunog timbang kay kini guys para gid dali magawas ang iyang mga napakatas iagi sa tanig lubok. Natawag ni siya gag indirect kay ato pa ning iagi ferment. Ibutang gyapon ni siya ang atong fermentation ani og isa ka semana ngadto sa kabulan, pero labing maayo kung maabot sa kabulan guys kay ang iyang mga duga nakagawas na gyud. Darang is para sa akong sagol dan kilison maglubok og magtimbang-timbang patani nga lata naman siya. Ang kining panyawan, direct lang ko nik-add diri sa lusong. Daramong lusong guys. Timbangon pa guys, atong malunto. Timbangon sa kanil pila ni ka. Mas gali medya kilo ni akong panyawan gisagol. Kung kaya ako timbangan nga gi andam. Uno-uno siya guys. Sa ato pa, tulay ikuan siya og 1 kilog tunga kay gamay ra pud diferensya. Ato maghalo tanig 1 ka litrog tunga nga molasses ug 1 pod ka litrog tunga nga suka. Pwede suka sa lubay, pwede po suka inani, pero kung suka sa lubay katong walay tungog ha, katong puti. O karon atong add taning dili lang ko na i-direct sa add ang panyawan. Kaya ang kini kung ato kong tanom, kung magsalig lang ta og synthetic mga medisina, gawas nga perterong pagmahal sa mga synthetic, bisan sa abono patiging mahala. Dili na magkatong po taning ubang mga pamaagi. Kaya kini ako aning gitestingan sa una, nagtesting ko gamay pero epektibo siya mo tong karon nagbuhat ako og daghan ba litro-litro na nga. So nagbuhat lang ko sa nagbaso-baso lang ako an. Ga-permit ko ginalig binaso lang pero epektibo man sa akong garden nga gid testing ko pipila ka tudling. Mas gamay ra siya manap kayo kay tratong igamiton ako synthetic nga mga medisina. Ang sili pwede po ta mo daghang sili pero ang ako kung siling nabilin mao naman lang to kay nabag-o pa lang po naghabo po inaay nagpermit gihapon inaay nakahabo na ko nya wala ko na ma-video kinira akong gi-video para mas-on po ninyo. Total di man kay lisod di pangitao ning mga materyales akong gigamit kay panyawan naghamata mapangayong panyawan kani og asa ta nabag panyawan sa mga bagot-bagot panurok kani usahay. Actual ni siyang sagwal mo niya para ang mananap di inig maadto sa inyong mga gulayon sa baho lang sa luya daan og bombay og ahos di man sa katimahan na permente sa inyong tanom kay wala man na ginagamit kasagaran yatong gabog magamit synthetic pero kini og sabot kini mag-immune na pud siya magabot po katong direct na ko nga gibuhat tong gitudo na itong isang una-unang video na mo pero og sabot nang murag na immune ato ba may tupuan pwede kita dili mo gamit og mga synthetic nga mga teknolohiya kung
magkuan lang kita. Di lang kita yung hasulan ta, kay hasol mag-ano kay magtad-tad-tad aning kuan niya, maglubok pa ta. Yagi ta ni siya og lubok kay para nga dali lang siya ma gawas ang yang duga kay og di kita ni ilubok. Maghuwatan ni siya mugawas yang duga kining panyawan kahit kini siya mulata kay mura man ni siya bagong matawag budig bagon. Nakatapong loy di putos siya madali og kalata kay kuan man. Arog-toro man tong tipak-tipak. May isang malubok na to kay murag na nga pisat na siya. Butang na to og suka og mulasis di na gid siya ingon nga kanang di dahil kagawas iyang duga pero atog yung labing maabot isa ka bulan kay kuan kanang maka-absorb maka-penetrate na gid ang iyang duga ba mag nakahalo na gid siya tanan kay inig kuan na to ani inig habo na to ani ito gyapon ning lubagag mosquito nga inig permit kay pakita ko pwede nagdi na kamubot ang alignit kay unload man sa mga lamas di man kini manglutaw unload din siya sa mulasis ug suka. Nagamay klam ko ni suka guys para ganya atong miagit atong organic nato nga humid nga direct katong di ko magtimpla gamiton din nato na maghapon to suka kay kini suka pang kuan gyapon nga murag ang pag kuan sa manap maka timaho ani wag niya maandi ba kining pang Bombay lang dag ahos ug luya sa ilang panimaho murag di na sila kakuan ani pundok kasi mong gulay niya ang maigo po ani patal po sila kaya kanya itong sili halang ko ni sili at kaning panyawan nakapait kaning panyawan kasi pa yung mukaon kasi pa bagarahan mukaon si mong gulay manap nga pait man pero sa tao di siya makaipikto kaya pilar may itimpla na to ani ang timpla ni guys isa ka litro nga tubig kung gamay ka garden kanang pangkaon-kaon lang pwede kator gapong timpla to isa ka litro duha ka kutsara. Ang isa ka napsak, isa gyapon sa ka tinapa. Sa ato pa og ang kapait sa panyawan basihan dili ti kapait sa gulay sa tuog kitay mukaon kay kanang isa ka tinapa haluan pag tubig di 6 litros di isa ka pait kay di mapuni nga pure panyawan atong gi lubok nga isa ka kilo og tunga. Tunga ramang panyawan ala ko kung gidaghan panyawan lang kay para sure ball nga ang manap igtilaw nga patigong paita di na isla makaon si mong mga gulay. Ang inyong spray ani guys para gyud nga kuan kapenetrate ni siyang gulay sa isa ka semana kung pwede kaduha pero kung busy mo pwede ra pugod kaysa pero labing maayog makaduha kay wa man ni problema sa adlaw-adlaw niya spray sa inyong gulay ni kay organic man ni dili man ni siya ingon nga kanang makahilaw kay kining panyawan gani uban kay maglutas adto magani ibutang sa tutoy para ang bata inig tutoy paet di man mahilong bata di man kahilong paet kay kana bitong paliyang paet ganahan ta makawag pa pabawa man sa panuhot hinoong paet nga mo paano man yog kanang naalagay mo yung lugar pwede sa isa ka semana kaduha mo ni mo spray kasama ron templada isa ka napsak isa ka kuan isa ka tinapa kaya og kusara nyo dugay man ditson lang mo isa ka napsak timpla isa ka tinapa kung dako mo gulayan pero gamay lang litro ang isa ka litro duha ra kutsara kare pakita na ko nyo ni haluan ni sa balde nga kung haluanan tapos nang lata-lataon gid siya para nga itong isyor nga katong tanang panyawan nga itong gi putol-putol og mugbo kung na pa mapusa siya kay para nga ang yang duga. So kaya kini paabtong gud isa ka bulan guys kay naambo ko hinabwa nga inaani na pud siya. Pero wala na ko na video. Mo naman naghandag-ham akong na buhat to miagi nakadaghan ito kontra ani kay 2 kilos to akong nabuhat pero wala ko ito ay mapakita ninyo nga ka karon na ko nga ako pong video na gyud ipakita para masuon po ninyo kay di man yung lesson pagitaon. Ato lang mako ani og wa tay luya og Bombay. Pero wala mo Bombay nga sibuyas, pwede bag sibuyas dahon. Kung ano tayo sibuyas nga tanom, ay gani kung mag-garden kita, magdipin sa tanom tag espada, baka masiling kulikot. Kanang panyawan, pwede po gig. Gusto nyo kang dili magsipang itag panyawan, magtanom po kayo. Kaba kay iriya rong kamay, pwede rin butang-butang kilis mong kural, bukatay raman yung panyawan. Kining luya, pwede po tagkatanom yung luya, magkapangayo, magkitanig, ay mag-harvest na mga kupog-kupog para po natin mag-amit, dito mamalit.
Ang atong paliton ni kanang ahos. Atong paliton kay sa atong dapit dire. Sa ako wa jud kaswag ko sa pag atiman ning ahos kay wa jud ko maalala usa pag atiman ning ahos mamalit jud. Pero kuan dili pod yung nga dugay mahurot kay kining kuan kining atong isa ka kilo tunga. Kini may duga mapugod siya sa ato pa sa gulan tanig isa pa ka litro tunga nga molasses. Ug isa ka litro tunga nga suka di nana kay 3 ka litro daan. Plus duga pa ni. Kining duga aning isa ka kilo tunga. Kundi man kaabot sa kilong duga ay sa ka litrong duga ani mahapit litro pag itinagi mo gid mapagtag bulan kay makupos magamay man gid kasi kinig harvest ninyo ani. Inya gapon siyang isala og musket inyong lubagag tinuod kay sayang man gitong kuan mga duga niya nga special ba kaya nung itong nipil siyang lawas yung itong lubagan o magbuhat na po usap pwede ka mo sa isagol pero kung dili na ay lang po yung isagol na siyang birmikas nga wate kay murag manglayas po yung wate ninyo adik mo na isagol na siyang kahon sa iti wate kay limang ko ng kapait ani panyawan ilabay ninyo sir ato po ilabay yung garden ay lang po isagol lagi siyang pare atong mga atong kitang buhat nga organic nga katong mga pulyar itong kuan FFJ kay pwede ram to ibutang sa atong vermicast kay prutas man to pero kining atong indirect nga insecticide ay lang po ibutang nyo kay bali ang waste na ani katong yung sinala sa inyong harvest kay sigurado jud kung murag hindi maghilak-hilak ang inyong birmi nga wate maglingo-lingo ginas kapait. Ug karon guys amo nang i-mix ang kuan kay kupok na ang among gilubok na kupong na sa tanan, mahalo na siya. Akong, ang lami ano guys, huwag na amoy disposable gloves. May gabi na, pero wala man ko disposable gloves. Ako lang isultag silupin ng akong kamot para nga dili po mahalangan o mapaitan sa panyawan. Kita mo guys, yung ang mixing ani nga katong 1 kilo kay 1 kalitrog tunga nga molasses o 1 kalitrog tunga po nga suka. Huwag na amoy lusong inani guys, so gigamitan ninyo ginani nga mo yung procedure para pang organic ninyo nga insecticide. Ay lang yung himo ipag magbuhat mo saging loyang ani kay di kin makaon yung saging isa pag inyo ni hugasan taman. Ini makakalob ka ni saging di gahapon makaon yung loyang tangkuan lang isa pang organic lang gid siya nga imong gamit sa pang insecticide. Ito na guys ang mo ni molasses to guys isa ka litro isang tunga kung hindi takos. Ato nga isa ka litro. So gina itong molasses nga lawat may kaigas kay katong gikaingon ko na itong molasses nga katong mga di na siya lawat madaot pa to kasi nagulan tong tubig katong di na kaisa lapot nga pagka molasses. Isa ka litro tunga ni siyang molasses pero gikaingon ko na wa mo gi molasses nga available. Pwede gid asukar nga kanang brown kung labing maayo kung naay mapalit yung katong maskubado katong tawag pala bang kinugay. Lami katong isagol kay organic hapon to siya nga sugar pero kung wala gito, pwede nag brown sugar. Ay lang gigamit mo anang puti kay kanang puti nga sukar. Wala na vitamin, hindi na siya available pang inaning pang organic nato nga insecticide. Ang tawag kana guys, homemade organic insecticide. Mo ni siya matawag homemade kay ikap bisag asar man kay karon magbuhat-buhat ani. Kini guys, effective na po kayo siya sa kuwan. Effective yung kayo siya sa garden sa usang klaseng gulay inyong tanom. Kaya mo na akong ginagamit. Labi na karon nga pati naging pagmahal sa mga synthetic nga ma-insecticide man o ma-abono guys. Pati naging pagkamahala. Karon guys, mag-arang suka nga akong gisagot kay 750 ml raman ning kasalo nga Pepsi. Nagduha kay naning suka atong isagol para mo equal siya sa 1 ka litro og tunga. Sagol putag mantika guys, sige kaingon ko na ang 1 ka kilo pulo ra kutsara sa ato pa 1 kilo tunga man 15 ka kutsara atong isagol nga mantika. Kinse. Ang proseso ni guys, inyo gapos ang ukayon. Di mo sa ukayon ni siya, lahi mo siya katong fermented plant juice, katong EPJ kay gusto mo haloon pero kini siya lahi ram siya haloon kalabi na kay gilubok.
Ang mabuhat ninyo ani guys, kinahanglan inyo ging lubkon kay dili gyud ninyo lubkon, dili ka maka inspect nga bisan pag maabot mo lang duha ka bulan katong kata sa luya di kito nga makagawas tanan kay ang luya ug imong hiwa-hiwaon nabi ang luga sulod mamentong lubkon nimo kay mapisa gid siya hastang panyawan maka-absorb gud yang duga ani. O mao ni sa inyong pagbuhat sa homemade organic homemade insecticide. Ikaw rin nagbuhat kini, epektibo gid guys kung gusto gid mong dili kay makagastos inyong garden bisag hasol tinuuran pero dili siya ingon nga makadaot yung kaugalingon og sa inyong mga customer. Ikaduha pod dili gid sa makadaot sa yuta kay kat magsagi sige ta gamit og mga synthetic abono ba og insecticide may puruhan gid tong dako kadaot yung yuta nga ang iyong yuta mo hinungdan pagka-acidic kini di kini sa magka-acidic 100% kung ang ayuta nyo gamitag mga organic dili ma-acidic. Ikaduha pod magkadugang ang iyang tambok. O mo ni kung ipapakita guys sa kuan homemade organic insecticide. Ang proseso tabunan lang gyapon ninyo pero pwede na di kang butag bato kay ang lamas di man sa imong mulutaw gyud di pa atong mga prutas nga manglutaw. Kay mga sa mulutaw o nya di man sa imong lutaw mabaw ka mga lamas galing humot kay ni. Kini guys ikabren yung isa ka bulan makaingon mo guys nga patig yung lami kaon kay mo rin bahog inununan. Mo ra guys daghang salamat.